presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapon ninyo Kuya Joel Bensico, bansang partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang magkiksunan mga kasama, awhagong kamong magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Aljon. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan, ato magtatampo si Aljon. Kini akong problema bahay na isa kong duha kay suon nga mga lalaki. O kung anong problema ko ani, ingon mong kuda ani ang naitubo. Uy! Kutas ang dadan kay Alvin eh. Kutas kay kayo. Di na mo magigan ang pulos mo magipaningot, ha? Ay, dito rin ko yung skina mo na yun doon. Ligawan ako eh. Mausam daw sa Alger, ha? Alvin? Gilamba man niya ang serios. Parehas mo gipaningot umayong ano mo? Ayaw ng duhan mo kay Sonal John. Ano mo lo? Suko mo ka? Nagsinalbahes ng duha sila Alger o Alvin gabi. Nangatang ko noon as eskina o mga bayot. Sa, ano lo? Nanghingi sila. Humanong hatag sa mga bayot o kwarta nila. Pangulo tahon na yun. Gikulatan nila. So, doon ay usa ka bayot ka nireklamo. May sumbong sa mga pulis. Matong gigukod ang duha kagabi. Oh, sa mga pulis mo? Sa mga bayot. Oh, mga bayot ay nigukod nilang gabi, no? Ang mga pulis. Libugo, mapukunin mo, Aljon, oy. Ay, kasabi ng luha, kay kambagwangan ka man. Anong dili na mga preso sa'yo, anang bati nilang binuhatan, ha? Paitagod nila. Pakauwaw na lang sa inyong pamilya, oy, Aljon. Ay, ambot, oy. Kasi kung buhato ng duha na ko kamamanghol, oy, Joy. Kamagwangan man ka, ikay panto nila, ipagawas ang imong pagkamagwang, pasakiti aron mutagkam sila. Ako napatan? Dapati! Aron makamata sila sa kamatuuran nga pulos sayo pag pakauwaw ang ilang gibuhat. Oh, dili na mahimo, Joy, oy. Mahal ko ako mga manghod. Di ko makahimos pag dapat taon nila, oy. Kaya John! Uy! Ano ba kayo para tuma diha? Usa? Tuma! Pabog na ka, Alvin. Tog na, ha? Tog na. Kuya, tao. Ay, mga tao! Anong tanim mo, ha? Kuwang ba kayong tama na ba? Ugma na lang kay sweldo na ko. Ugma na lang. Yun, karoon na ganahan ko mainom. Tagain lang ko! Tagain lang ko niya, be. Kaya John, kay mabordo si Arlger. Kami na siya magtagay din eh. Kung ganahan ka, apel na mo, kaya John.
Ha, saman. What's up, there mga kuisi? Subap! Hoy, Subap! Alger! Hubog na sa kalauli, ha? Always na kaya. Mura just now eh. Ang sama ni Kuya, birmi man ni mo, Kuya. Ay, bubong daw, Kuya, ha? Idawa ka, na mo, inanim mga likes. Kung na ninyo, eh. Oh, ingon ka kay Alvin, magtiwas nagtagay din sa ato. Ang inom. Where's the Bino, man, ha? Where's the Bino? Fighter 50, where is? Okay. Kring! Ay, mamaway na mo, pangatuwag na mo. Ayan sa tugod taon ngayon. Sabi ko yan, Brida, sa di mo kuya eh. Bida, ngayon mo kuya. John, Kuya John, tagay mo. Ayan, sige na, kaya siguro aron mo kinuhin. Sige. Ah, kana. Sige, tagaan na mo, pero, oy, alam mo, so, sabay mag-inom, ha? Di kumuhatag kung agtumos gawas mag-inom, ha? Yes, yes, kanay kuya. Batay! Ay, kasaba pa, uy. Batay! Kita gusto batay niya! Nagsaba-saba na sa mga mangod ni Aljun ay... Aljun! Aljun, pagmata sa... Jun! Aljun! Ano, dyan, ano? Huwag kang kabatero na singgit-singgit. Ang imo ng mga mangod. Hubog na kay sila. Sa, ang gawas na sila? Nanggawas diyang nangatog na ta. Ikaw sad good, imo mas lang gihatagan og kwarta tan awa hinuon o. Mga manghura, eh. Kinuko Aljun, nainiduol sa duha nga isugsad nga. Hala, isugsad ay. Hala, Aljun, nagkurog na ko, ginervyos na ko. Ginervyos si Joy sa pagmawi sa duha na ko ka mga manghod. Basta mahubog na ganin, eh. Ang bibli sila ng duha. Kung sa ilang pagmaoy, doon na usas sa mga isog kayo ang miduol nila. Unya to. Isok ba ka mo? Ay. Sige, dungan mo kasmat ako. Kasmat kayo mo! Hoy, nanik! Aljun, pagtawag og pulis. Padali, pagtawag og pulis. Ako di mo, ha? Magko na to! Hoy! Abang! Hoy, Alger! Hoy! Gusto na! Alger! Gusto na ha! Gusto na! Gusto na, Alger! Gusto na! Alger! Alger! Kanip! Gusto na! Uy! Gusto na! Buslot, batang tubo. Hala, lagi tabangan og dunggab ni Alvin og Aljun ang tanod ka ni badlong nila. Nagkadugo. Ayun. Laman tiya ka. Saan? Kagawa sa mga Alger? Ha? Bitaw ko eh. Kawas mi guys. Dili na mo makagawas. Ano naman, yeah. Nakapatay mo. Oh. Duha ang inyo napatay dihang itabangan ninyo dunggap ang atong silingan. Nga may duol ninyo. Ingon naman na apel pagkamatay ang barangay tanod. Nga igol lang ni badlong ninyo duha. Tadi may dinis pusuan niya. Batik niya, hindi batik. Bitaw ko yeah. Tabangin mi kay Alvin. Gusto mo nga. Tabangin mi si Alvin nga makagawas na spisuan. Tabangin niya. So, man tao mo rin kag-dation eh. Kuyang ka na ba? Tabangin niya! Napriso gid ang duha nako kamanghod tungod kay nakapatay sa duha. Dihang gitabangan nila dungga ba nga muslingan nga niduol nila nga sa ilang pagmaoy lagi ay nibadlo nga barangay tanod na apel sad. Sa ilang pagkapriso nakatalo na gyud og kalinaw taon Miss Joy. Dugay-dugay nga wan ako kaduaw nila sa pilingkuan. O sa diyang niduaw ko nila. Matud pa ni Dolpo, labihang inita ang imperno. Istorya kunos iyang lolo, nagulbo-ulbo ang kayo. Kulang siya sa pagtuo, kay wapay ni balik nga gikan dito. Simbak ko siyag makaadto, magtawag siyag bumbero. Sa daghan nga nangamatay, may sagol yun nga bumbero. Dunay mga abogado, engineer, polis ug sundalo.
Sa tunga sa imperno, may serpenteng kuno'y pitog ulo. Maagtawag siyag sundalo, iya kining iparapido. Nabungol siya sa buto-buto, kaya kining torpedo. Nakabuang siyag dagan, nasaag siya sa purgatorio. Lahi kuno ang imperno, kay murag syudad hayag kaayo. Kay ang mga nagpuyo dito, gikan di ay sa purgatorio. Dedhi sa kalibutan, sa buhi pa kitang tao. Daghan ang tinuhuan, may iglesia, may katoliko. Ang uban nga tinuhuan, ilang hadlokon ang tao. Kung mukaon kunog dugo-dugo, ipanghug ta sa kayo. Jilgard ako aglawas ay. Nindot ang mugtingog, ha? Nindot pamation yung mga tingog. Bugnaw. Murag isod termo, sir, ha? Murag isod termos. Termos ba? Murag isod, ha? Sir, murag isod termo, sir. Salamat sa imong pagdaig, sir, ha? Salamat sa imong pagdaig, sir. Padayon lang mo sa iyong pagbinuutan din, ha? Basig maapil mo, hatagan mo parol sa presidente. Yes, Papa. Ayun naman nuangan mo. Alvin! Sunod ako na nito. Munay, tawag mo na. Ay. Nasa nagdaotang ka na. Ito pa rin, sir. Yes, Papa. Ligilis siya daan pa. Paksing giling lubot. Sakyan na. Ipilot ako na. Iya mag-ius ba? Sakyan na itong chilgan mo. Aron dito madumtan ba? Karon. Patikuron na sa kuhanin. Idakso ka ko. It's atay! Ako gapon! Atay din mo, ha? Naatay din ka? Ikaw karon. Ikaw na siya patilikuron. Hay! Aljun, dugay lagi nikawan sila si Alvin ug Alger. Hain pa maday sila. Ako to na nato sila huwat lang. Malipay gid sila nga makakita nimo Aljun. Manggit. Dugaya sa nimon human, God. Haptusa na ganun lubot. Kita na ganun lubot. Man. Umanon nga to. Kung apil sa lusay. Ito'y ko na. Ito'y ko na. Che! Umanunin na to. Sige na. Ay, pa! Ud ko niyo duha. Iro, gito'y. Pa! Inigawas ni mo din ni Alvin. Diretso sa visitors waiting area, ha? Yes, Papa. Binsa. Saan? Pag-unsa mo dito, sir? Namoy bisita si Alger. Sa? Si Kuya Al... Si kita lubot ako. Si Kuya Aljon siguro nila. Sige na, gawas na nito, Alvin. Alvin. Sorry ba, San? Relax, sir. Salamat. Yung balik, ikaw sa ilong tulong mo. Ambing dito, ha? Aljon! Yeah! Dolger, nambok mong ka. Kaya salamat. Doa ako ninyo. Hindi kasi puli naman rin. Luya naman rin. Ay, Ate Joy, nari ka? Ako kabantay di ay. Nakauyon mo din nino. Niputi man lagi ng... Kanang niputi mo niya. Nanambuksan mo. Lugdan mig mayo rin, lugdan. Ha? Lugdan mi. Ganahan mig magawa sinito, paita din eh. Nagbinutan mo ka mo din ha? Binuotan. Nakasulti mo yung gangwardi nga, buutan na mo kuno kay mo duha din Ay, na lang mo kay nabuutan man di ay mo din Dutan sa Ayaw ko na, dami. Tijo, grabe. Duta, ate. Ayun na ni mo, ate, grabe din ito, bungkag din ni. Maulay magkita din sa gamas. Ura yun, ganang mura rin piniriso, wag ilay magkita. Ipadayman ninyo kabuutan ha, mga manghuna ko, kay kung makagawas lang niya mo, maglitson ta ha? Litson. Tuhog yapon, pe. O lagi, ang gayon, Alger. Kadunay mo sulti, ha? O lagi, Ito ta? kung makagawas lang niyo mo pohon, ha?
nagpasabot nga mga bag-o na mo Alger o Alvin. Ha? Mga bag-o na mong mga binuhat ang magkita sa itong mga silingan, ha? Dili kay lechon baboy lang ko, dili magpamisa pagid mi alang sa inyong pagbago. Tuod man nakagawasan sa presuhan ang kumanga daw kamanghod. Alipayan kayo, may. Sa katapusan, lagi nakagawas naman ako waiksoon. O gito man ang mga magisaad ni Joy nila nga mag-kwalitson, gud may. Unya to. Welcome home, ako mga po, Alvin, Alger. No! Huwag ka matiguang, no! Moriyapon ka lang! Natural, kay wamang ko'y bisyo. Wamang ko'y bisyo. Hindi ay ba, wala bisyo, katawa ta. Siyempre, sa pong do Alger, kami Alger, marumino, may tiguang, tikubo, no may pero, malakaw. Bisyoso, nagya, bisyoso. Sige na mo. Uy, ito mo silingan eh. Dire mo, pangaway mo, dayon mo dire. Kaon mo, hindi mo ni gasto, kaon mo! Kanang sakto lang ang pagkaon haron, makakaon ang tanan ha, mukuha ra sa sakto ha. O, paano ninyo, hukta! Yung saray, Aljon, nagpapalit ang bino, alang nilang Alger o Alvin, ha? Bago silang raya, ang alaga mag-celebrate na silang kagawasan. Fighter 50, Yolo ha, Fighter 50. Ay, bidaya na. Minong pwede ka man eh. Ay, makikita na, makikita. Ikaw, nakadungay, kabaw kalo, nakaundang na may pila ka to, yung naluwa na mi anak. Wala na mo. Amo na nang gikalimtan, dili ba, Kuya Alvin? Yes. Mayo ko mo na, pero doon ako giandambaran ninyo doha, ha? Tilaw lang ba kay, nagod mo makainom sa presuhan, kay gidili mo na dito. Tilaw lang. Ha? Lagi. Tilaw ka? Lagi. Labi to may gipalit bitaw. Unsaon dito, iyabo na ito. Ayaw po rin. Ano ko kayo? Kung na, respetaran na lang na mo kinom, Kuya. Okay, Dudong. Tuon man sa among kalipay nga nakagawas na ang duhak na kamanghod, amok yung gisuwayan kung nagbag-o na bagyod sila nga nakagawas na sa presuhan, wala ba ka sila magpadayon sa ilang bisyo? Wala to, wala to, wala, wala to, wala to, wala to, wala to, wala. Ay, dali. Joy, Dali, Joy. Apel mo, kanta, dali. Kantaw ka ng Dali. pilapil, te. Joy. Kantaw. Ay, sige palayo mo na gitar. Uy, Alvin. Ito. Happy, katawa ta. Happy na. Undangon na ninyo. Undangon na tubig wala ko kasabot. Nagasago lang kung kanta ninyo. Ako na ko kasabot. Undangan na. Ayaw pa rin ang odlo. Undangan na ninyo. Hubog na kita mo na eh. Alden. Alas 3 na sa law, di pa mo ang diyag taok. Abusado, gid mo bisag unsaon. Nagsalig mong duha nga gikan mo spisuhan. Hunong na ko na mo kanta diha mga buanga mo kay matuog na me. Kasi nabadlo na din. Yan, nagbuang kaya. Ay, gina. Ay. Nagsulo mag-uniforme sa military. Nagkumaplays. Nga nang break military, hadlong ni Tara na. Hadlong ni Tara. Ay, siguro ka na to. Wa? Kita man. Gadlo ka to, me. Mga wa? Wa, tayo hadlong ka rin. Sige, hatubago na to. Dali. Kinsa to? Kinsa to murag babae nga tingog niya lalaki di ay nga nagkumplat. Sir, ikaw. Kinsa to nga na mo girumbuang ha? Ako? Ha? Buhi, pwede. Bakay mo ha? Buhi, pwede. Buhi, pagkakon. Buhi. Upang silingan mo na, nanabaho na. Sus, pastilan ba ninyo, oy? Huwag mo'y ugmanan yung klase nyo. Buhi po. Undang na mo, sige. Pri. Ayo, sige, kanta niya. Undang mo, way lamay. Pri, dunggam na to. Buhi ka. Buhay daw. Sabi lami, para di mo, sir, ha? Gusto ka nga. Amo kang patilaw. Matay na to. Sabi lang, sukan, wapa ka matilaw, sir, ha? Wapa ka makatilaw? Ha? Sa osmo ko na magpatay. Katilaw ka wa, Osawan. Ako kanina,
Adi? Saan? Saan? Gusto ka matilaw? Ato ni patilawon, kuya. Ayaw, masinuon. Ayaw. Tilaw, dali. Saan? Ha? Jer? Saan? Tinudo dali? Ato ni patilikuron. Talikuron. Kulon. Labayo ka mo? Ay, bayad ko na yan. Ay. Nakatagaan ka, sir! Dali, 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 dali! Dali, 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 dali! Ayaw, kibuhan ako. Ayaw ninyo. Adi! Oh, Porbita! Padool, sir! Dali, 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 dali! Layo pa kay kabida kong kay Bito! Likod ka na! Dili! You are short! Buwang break! Buwang break, Jer! Kumuha! Ay! Taklop! Kuli mo lubon! Ito mga puwa ni Doti. Brian Ay, Moranas. tanong ito kay Buwa! Mauli mo! Ha? Na! Nakiuna ko yan! Pastilan. Unsa rin ninyo gibuhat, ha? Tingog ko na mo. Anong inyo magitabangan ang militar na itong salingan, ha? May ganit kayo ba mo sila, Alger Alvin? Kami maoy ni Pusil si Yang Likod, ate. Ha? Ang tinada, Dre. Gimay nga ulit sa presyohan nga gipatuan. Luoy ba sa itong silingan? Uy, kaunsa man yung tao nuoy? Ang magisubayan nga gipatuan naman. So, ano ulitin? Ano? Magpa-opera ko rin sa siyang Almoranas. Hey! Kawan eh. Way katawanan sa nitabo, ha? Way katawanan sa nitabo sa tusilingan. Kay ako'y pabayron sa operasyon. Wa ko magtahom. Mga barako mo nitamo. Mga kriminal mo na kapatay mo 2 katao sa una. Nga karon, nakagawa sa mga gikat presuan. Usa mo, nang bayot mo mo. Ay, nga rin mabayot mo kuya, ha? Makigbugno ka na mo, ha? Makigbugno ka na mo, ha? Ganahan ka, kuya! Oy, what tayo peace of mind, ha? What tayo peace of mind, Oh, ane? sana niya! Abi na mong tamis na ang sitwasyon nga nakagawa sa presuhan ako mga manghod. Pero, nisamo tayo noon nga hatag o kagubot o kasamo kay nangabayo tayo noon is Alger o si Alvin Gikas presuhan. Kay di ay permi silang gamiton silang jail card nga nakagusto nila doha. Saan? Nabangi ko ninyo. Kung kamo pasultihon, sa may mahin akong buhaton, Alger. Ate Chichen, good morning mo Ate Chichen. Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama nga pirmi yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang ilang mga bata kung makainom sa Don Pepe. Unya para sa mga dagko, palit mo Don Pepe Dark Chocolate. Unya ayaw kalimot ha. Palit mo sa Diamond Yema OBM Special. Unya kay Crunchy food ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo. Oh, sige, salamat kay Inday Jen. Unya mga bata, inom gyud mo Don Pepe Tablia. The best kay nato inom mga bata. Nindot kay na para sa atong utok. Hindi pa doon to iskilan, inon ta na kondisyon kita ma-absorb ginato ang klase so extra magsuon na itong utok nindot kay paminaw na atong pamati mga bata kay kondisyon kay mo taas ang energy happy yun mo anatong tungod kay malipay mo sama mo kalipay kun mo ato mo sa Happy Mart walo na ko doon tabunok kong Mandawi na no Mandawi maktan na adin na ang makalipay ninyo kay sulbad ang krisis duna pay duna sir as ato baga or kilid sa Happy Mart maktan unya okay bam. Yes. Bam, ari kita sa Atong sinder. Atong sinder. Kini si Dodong Aljon. Kani si Dodong Aljon, bam na siya yung mga isuotaw nga may medyo bugoy-bugoy sad. Si Alger og si kisa to dong? Alger og si Alvin. Alger og Alvin. Nya kani bugoy-bugoy lagi nakapatay na priso nya dito sa prisuhan. Wa may lain nga kalingawan ditong warden kay ang warden medyo may pagkamaya man pod sila mo hilabtang taon. Nga patuwarod sila dito mao na nga ang nahitabo pag gawas nila mura natakdan man sila bam na gimingaw man sila sa nahitabo nila dito sa sud sa prisuhan mao na nga sila na sad may nangita ang lalaki nga may ila sang buhatan sa ingon ni ang problema ron bam karon kay ang ilahang gikuan military ro ba to may galiwa sila po sila ambot og sa tan-awa ra ko diha ba tan-awa sa problema niya dong bro ari ko dong bro. Ang ako problema, o sa ito yung problema niya, Bang? Ari rin katong ko sa last page niya. Sige. Abi mo buutan na pero di samot. O kagubot ko no. Kay mao naman ilang kabuang human nakagawa sila duha sa prisuhan. Ya, kay mo man nga siya kuya nila mao pwede kabayad sa pagpatambal sa katong ilahang gibinuangan.
So mo yung pangutana sa kunay bahaton. Mao na nga pagkatapusan sakyan lang po siya silang kuya. Ay, ano kita gililaw din eh. Mura sa dubit bayot sa kuya taon pero dili bayot. Ato na lang pambitan diretso. Pambitan lang. Kung ari ka diri sa New Testament, diri sa Lucas 9, versikulo 23. Ug miingon si Jesus sa tanan. Kung may buot musunod ka na ako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod ka na ako. Kay ang buot muluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an siyang kinabuhi tungod ka na ako, maluwas niini. Ako nagibasa Goliath tungod kay sa suwat nga itong nabati, sa drama nga itong nabati karon, akong punto is, wala man magpihig direng Ginoo kung kinsa, lalaki or babae or LGBT, unsa ang iyang buto sa buti nga, magdumili sa kaugalingon o magpasaan sa cross o masunod niya sa iyang isip niyang tinunang. Imo ng sabton Goliath, mubuo ni mo pagsabot og tugkaron ni mo palabman ni magbut sabot ana nga magtuman ka sa iyang kabubuton. Amo ni ditso imong bubon baka ning isulti dire nga magdumili deny yourself, carry cross and follow after me. Una ana imo nang mubuon nga nagtuman ka sa kabubuton sa Dios adlaw-adlaw. Dahil storya nga imo mga binuhatan puro kaayuhan. Wala magpili, laki ka ba, babae ka ba, o kinsa ka. Ang importante nga, nagtuman ka ba sa kabubuton sa Diyos, nagbuhat ka ba maayo. Kaya lang, mga naisal-sisal patakan sa imuhang igsuon. O mga igsuon mo kay kanang naang. Sa una, nakakutlugon na sila duha ka kinabuhi in taon. Tano rin katong isog-isog. Ang importante... Pero imo ko ba, nakakutlo sila, kinabuhi, pero nabayot sila, kung anong man inaanaan ba? Dili man ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, wala man magpili, babayot ka man, malaki ka man, magtumboy ka man, babae ka man, wala man naara man na simunong-una kung imong baton man yung maayo kay, ug imo kong tanahon, kita mga animals ta. We belong to the highest kind of animals. Tungkol kaya doon na tayo utok o kasing-kasing, di ka pala sa mga hayop nga, way huna-huna, may bawa mo unsay dautan o unsay maayo. So, diretso ito yung bisag, unsa pagkaklase sa pagkatao, kung imo di imutang simunoon nga, imong buhaton, kaayuhan, dili kadautan. At least nasubay, di ba? Kaya umutan na ka ng mugulyat, kaming mga bayot, Porias Las Maigo, umutan naman ang mga bayot, kanang, bisan tinuod, nagbuhat may saingon, apan, maghinuklog man sa may usahay, gulyat. Maghinuklog sa may usahay. Maghinuklog sa may usahay, kung eksakto ba mong gibuhat o dili, ba? Di ba? Apan dili pa rin kami bisag tinuro bilong mi sa LGBT, lain-lain big mga karakter, lain-lain big mga gusto Goliath. Pero anang uban, dili gusto, press ko na mo, porela sa, wala mo ko kaatol yun, sa ako lang sa restaurant na dungan, doon lang iban pa na sa mo, ngailang gusto, kanang 14 pa ubos. Sa ibang gusto, ilang gusto, 40 pataas. Dili magpariha. So dili magpariha mo na nga kanang ang importante nga nasubay kita sa kabubuton sa Ginoo. Kay inigsalop sa adlaw panilngan man gud kita. Malalaki ka man, mga babae ka man, mabayot ka man, o matumboy ka man, panilngan mo kung kita atong binuhatan. Inigabot na to dito sa gate, nga na dito sa inyo San Pedro, igabri dito sa listahan, naaba dito tungan, pangutanan, tago sa, dili makain, usama ka, doktor ka ba, engineer ka ba, writer ka ba, director ka ba, ang importante, unsay mo mga binuhatan. So, ana lang, Aldon, ikaw man magguwang, ikaw man magguwang, giyahe lang sila. Giyahe lang. Kasi simbako, unya, makapatay na sa sila simbako, balik ang po sila sa press 1. Upong pa, nindot mo dito kay libre kaon, napakay gwardya. Mauyat. Pero, ugmaw lang kanya nga, niguwa, maog yapon, mura-mura po nagulyat sa adilingog at panghilabot na, mura-mura po nagulyat sa gingon nga, nagumon sa druga, rehab. Ibalik? Ato rehabanan, mag-gardening, mag-catechesis, mag-prayer meeting. Inigawas, balik mo lang gihapon. Sa tinod na Determinasyon, ginali siya mong kagalingon nga mundang. Pero gatong iliko sa kung nabasa doon, lawag gulyat, pero parihara. Na mo nabasa doon sa FB gulyat. Nga naman. People are dying in the Middle East war. Kasi naman pong impeachment. Salamat, Congressman Barsaga. Salamat po pala nagtadraman yun.